Mayong gabi kaninyong tanan mga kaigsuonan, and then anihan na usab kita karon sa ato ang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. And then sigon sa atong naandan ato pong pagabasahon una ang Ebanghelyo sa Domingo. Ang Ginoo mana kaninyo pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ni ka o Ginoo. Sa ikanapulog lima katuig ngadto sa pagmando ni Emperador Tiberio. Si Poncio Pilato mo'y gobernador sa Judea. Si Herodes mo'y nagmando sa Galilea. Og si Filipe ay igsuon mo'y pangulo sa kayutaan sa Itoria o sa Trachoniti. Si Lisanias maoy namunuan sa Abilina o si Anas o si Caipas maoy mga pangulong pari. Ngini gayong panahona, ang pulong sa Dios miabot kang Juan nga anak ni Zacarias didto sa dapit nga Awaaw. Busa gilukop pagtaak ni Juan ang tibuok kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan ug unya nagwali siya. Siya miingon, hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala, pabunyag kamo o pasayloon kamo sa Dios. Sumala sa nasulat ni Propeta Isaias sa iyang basahon, may nagsinggit dito sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Hawanin ninyo ang iyang agian, abunuhin ninyo ang tanang libaong, pataga ang tanang bungtod o bukid, tolera ang mga nagliko-liko nga dalan. Hapsaya ang mga gansalanon nga dalan, o makita sa tanang tao ang kaluwasan gikan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Mga kaigsuonan, karon ang ikaduha nga Domingo sa Adbento. And then na-timing sad ang pizza Disyembre 8, dili ba? Kay bao na gyud mo unsay Disyembre 8. Immaculada Concepcion. Unya, liturgically speaking, dili man pwede na ang Domingo matawag nato ilisdan o dagko o solemnidad nga kasaulugan, dagko nga pista. Mao na nga ang kasaulugan sa Immaculada Concepcion gibalhin og mapuhon sa Disyembre 9. Kay ang 8 na timing man og Domingo. Di man pwede nga mulabaw ang Immaculada Concepcion, liturgically speaking, kay sa kasaulugan sa Domingo. Mao na nga ugma puhon ang pagsaulog nato sa Immaculada Concepcion nga mao ang December 8 na solemnidad. So, nalilang ta sa atoang matawag nato kasaulugan sa ikaduha nga Domingo sa Advento Cycle C. Kung atong tan-awon ang Ebanghelyo nagisgot ni Juan nga magbubunyag. Si Juan magbubunyag maugyoy the right person nga magisgot kung unsaon
o ngano nga atong andaman ang pagabot sa Ginoo. Kay mauna ang iyang role, dili ba? Nag-una siya ni Kristo, kay siya ang nag-andam sa agianan ni Kristo. And then, as I have said, he is the right person. He is the person in authority whom we can trust, whom we can believe and follow. Kung unsa gay angayan nato buhaton sa ato ang pagpangandam sa pag-abot sa Ginoo, kay ang whole season of Advent is a season of preparation for the coming and the arrival of Jesus. Kay mao naman tani ana. Mao na kung aton isubay sa mensahe ni Juan magbubunyag, nga matod pa sa Ebanghelyo, iyan yung gilibot ang tibuok Galilea, bringing the boys from the wilderness sa kamingawan. Nga mingon, hinulsuli o biyai ninyo ang inyong mga sala. Ug unya, iyang panawagan nga mingon, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. That is the spirit of Advent. Andaman ninyo ang dalan sa Ginoo. Sa ato pa, niining ikaduha nga Domingo sa Advento, ang mensahe ni Juan magbubunyag maugayod ang giingon, the message of conversion, hinulsuli o biyai ang inyong mga sala. Andama ang dalan padulong sa Ginoo. And then, kanus aman moabot kining giingon kausaban sa kinabuhi. Mao to yang giingon, hinulsuli o biyai through reconciliation and through forgiveness. Aron atong mapuy-an, makabot ang kalinaw sulod sa atoang kasing-kasing. Peace. Ug mausab ka na ang mensahe sa Advento. Sa ato pa, kung gustos tang nga makakabot, makasinati, og tinuod nga kalinaw, kinahanglan mo suod, magsugod yun na susulod sa ato ang kasing-kasing. And that's the call of John the Baptist. Hinulsuli o biyai ang inyong mga sala. Sa ato pa, ang sala sa tao mauni ang matawag nato og dili mahimutang ang atong kinabuhi. Mao nag-ingon na tulisokon tas tanlag, nga mao nag-ingon nga makuyawanon kaayo ang atong kinabuhi. And then mao nag-ingon nga dili na ta mosalig sa atong isig katawo. Uneasiness. Mao ni nga ang panawagan ni Juan magbubunyag nga mausab ang panawagan sa mensahe sa Advento nga moingon, kausaban sa kinabuhi. New life. Life with the Lord. Let's go back to God. Kanang gingon, change for the better. From being a sinner to being a saint. From being wicked to righteousness. New heart. Mao ni nga nindot kaayo bayag yun ang season of Advent kay
Kita mga katikista, dili ba? Misuroy gyud ko sa tanang district. Niya, miadto pa gyud ko sa Bantayan, ngadto sad sa Camotes. Ngano man, to give Advent recollection kaninyo nga mga katikista. Dili ba? Unsa may akong gipaambit diha kaninyo? Panaw. Let us journey together. And in our journey together, let us make this as our preparation, pangandam sa umaabot na kasaulugan sa simbahan sa 2025 na mao ang Jubilee Year. Jubilee Year 2025. And then, kung mahinumdum pa yun mo, atong gipamalandungan ang tema sa Jubilee Year na moingon, we are the pilgrims of hope, paglaom. Mauni na ang season of Advent is an opportune time nga mamalandong ta. Mubalik ta sa Ginoo. Mangayo tagpasaylo so that we'll be rewarded. Whatever problems that we encounter in our journey, let us fix it through the sacrament of reconciliation, through forgiveness, and through harmony in our relationships. Dili ba? Sumauni ang panawagan ni Juan Magbubunyag. Nagibalik ko sa pag-ingon, si Juan Magbubunyag is the right person nga motudlo nato unsay angayan nato buhaton sa atong pagpangandam sa pag-abot sa Ginoo. O iyang gidala sa iyang tingog gikan sa kamingawan nga mingon siya, kinabuhi sa kabag-uhan, kinabuhi uban sa Dios, kinabuhi sa pagpinasayloay, kinabuhi sa pagsinabtanay, kinabuhi sa pagpuyo nga matarong mao kini ang mensahe ni Juan Magbubunyag. Mausab kini ang panawagan sa giingon, the season of Advent. Ato ni nga gikutlo ang atong ebanghelyo gikan sa ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 3, versikulo 1 ngadto sa 6. Kung ganahan mo na inyong basahon pagbalik ang ebanghelyo. Mao ni mga kaigsuonan, usa kini kapag panawagan aron kitang makakabot og kalinaw, kahapsay, kahanay sa ato ang kinabuhi. Dili ba? Kinsa manggoy ang wala mangandoy og kalinaw? Kinsa manggoy ang wala mangandoy og kahapsay sa kinabuhi? Dili ta ganahan og kagubot. Samok kay lisod kaayo kung ang atong kinabuhi naa sa kagubot, naa sa kasamok. Ang uban mawad-an sa paglaom, ang uban magwala, ang uban usab dili na panultulan kung unsay angayan niyang buhaton. Dili ba mga kaigsuonan?
Iniuha pod ba ni nga masinati sa tagsa-tagsa ninyo kakaugalingon? I'm sure maugyud kini ang mahitabo. Mao ni nga mapasalamaton kaayo ta ngining ikaduha nga Domingo sulod sa Advento nga nakadungog kita sa tingog sa kamingawan diha sa tingog ni Juan Magbubunyag. Mapasalamaton usab kita sa maong nga tingog nga nagdalag mensahe sa kadausa kanato kay mausab kini ang atuang gabayan sa atuang pagpangandam sa dalan padulong sa kahimayaan. Dili ba mga kaigsuonan? Mao ni nga uban sa atuang nga pagpamalandong niini, dapiton ko kamo nga musaulog sa Immaculada Concepcion ugma pohon. Tinuod ang atoang kaobispuhan nangayog dispensasyon na kung mahimo dili ihimo nga matawag na to obligasyon ang pagsimba ugma kay lagi that's working day. Matud pa sa itong mga kaobispuhan, nangayo sila dispensasyon ngadto sa Roma. Dili na nato tan-awon. Kung mahimo, kung madala, kaanindot yun kung makasimba ta. Let us not feel being obligated, but let us make it as our devotion and celebration of the Immaculate Conception. Kahibaw mangyud ta nga kung wa lang gyud matiming sa Domingo ang Disyembre 8 is a holiday of obligation. And then, ang ato mga kaobispuhan nakakita sa Diyod sa kalisod kay working day man. Pero maunay akong giingon, let us always find time tomorrow na makasimba ta, makasaulog ta sa Immaculada Concepcion. Kay mausab kini ang makatabang nato sa ato apod na pagpangandam sa pag-abot usab sa Ginoo, ang anak ni Maria. Nga si Maria mao biya ang inahan ni Jesus. Nga nangandam biya kita sa pag-abot ni Jesus. Mao ni nga mo encourage, mao ni nga maghangyo or making an appeal nga kung mahimo, let us celebrate Immaculate Conception in the context of the Eucharistic celebration, pagtambong sa misa. And then, nga ato ning dalhon, ato apon ning matawag na ito og huyan, no? So, dalhon na ito nistong panaw. And then, kay bawo magyud ta nga ang mahal nga Beren, pinalangga ta, ang atong nasod sa mahal nga Beren, we know, and then we have many stories to share and to tell na how blessed we are with the intercession of the Blessed Virgin Mary. Kaya bago na tanyana. So, muna miyon ko, atong sa ulugon, ugma poon ang Immaculada Concepcion diha sa Santos nga misa. Kon mahimo. Kon madala. If you have the will, you have the way. Remember that one.
We understand because working day tomorrow. Inig ka Lunes, no? Dili tomorrow kay karon Saturday man. Ug Sunday pero inig ka Lunes, mauman ang Immaculada Concepcion. Dili ba mga kaigsuonan? So, ang Immaculada Concepcion akong klaruhon dili sa Domingo kundi sa Lunes. As far as liturgy is concerned. Dili pwede na malabwan ang kasaulugan sa Domingo sa mga dagko nga piyesta o debosyon. So, dapiton ko kamo nga pagkuyog na ako sa pag-ampo sa mga masakiton. Amo lang itong amahan, panalangin niya among tagsa-tagsa ka mga masakiton, ayuhan lang tagsa-tagsa ka mga balatian o sakit, o amo sa ipadangat o pag-ampo sa nang atiman kanila, gaing taas-taas nga pasensya. Kining tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga kaigsunan, ani lang sa takutob. And then, magkita ta sa sunod na pod nga semana, Sabado, alas 6 sa gabi, sa ato ang FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. Kini si Father Joseph Intig, ang kanunay, nga nagubahan ka ninyo, nining ato papalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Ginoo manalangin kaninyong tanan.